Hello mga lumon. So, salamat kay sa Ginoo kay nadayon mi sa moang sabot karon. Isag ning ulan. Ningundang gyud siya aron madayon mi sa moang mga sabot na mag-biking simi. Among dugay na nasabot na magpasingot. So, bago ta mula ka, kumusta hon sa nato to ang kinakusgang amigo. So, nagpa-collision sa sila og bike kay kulag og hangin. Saan Jack? Iwali mo Jack. Para paksyo o bahala ni Kasi pangalan na sagbot. kung Ha? Kugang yo. paksyo na siya. Unsa na samad. Iwa ayo ni mo Jack. Pangpaunsa na siya Jack. Mote kayo. Pangpaunsa na siya Jack. Asa yo ni mo tagdalaw-dalaw ni mo og bike. Iwa ni mo. Ha? Buta na balay di. Ano sa dubag? Ano man kay kung sa ganan dia? Nakay kung dubagya. Gidala na ni mo ang ko Jack. Wali ba? Ang mga palita ba og pala. Gidala ni mo? Wala. Ano construction? Ako kung construction pero trabaho ta duty ta. Iwa ani mo Jack. So kulangan og hangin. Iwa ayo di mo Jack. Wala. Mo na to ang mga highlights ron, mga power kay mga bike, tulin kayo. Unsa na pud imo gi buha Jack? Pagbal kidney. Ha? Unsa pangalan na? Unsa pangalan na? Unsa pangalan na sagbot? Kamantigi na. Ha? Kamantigi. Kamantigi. Yo, daghalag kuan man guni siya. Mga lumon, manghihilot ni siya. Ibilinan siya sa lolo sa unang panahon daw. Idala siya sa lasang. Ila sa ihatanan mga sagbot na ng mga tambal. Taw na to okay lang Jack. Okay lang ato ang kuan. Okay raw. Okay ra? Okay ra. So mo ni amo ang Walang puyong ni siya. stress reliever diri. Ug sa kuan pa mo na pit na mo diri. Kay malingaw mi ani bata ni. Kuan ni kanang tambal sa mga problema ni. Makatawa ka pirmi. Unsa man ang gibati nato ron Jack? Okay lang Jack, kondisyon? Wa sa mga tandem oy. Anthony Ibrano, mao ni mo idol Anthony Ibrano. Kapag ko. Yawa oy. Kaya kita, kompleto gid. Sakto. Padulong siguro mga abat og tuba der. Ha? Order na oy. Nag-order na kag tuba. Isa ka galon. Agay ka. Abi ako ikaw mo habis. Gi, larga na kay. Ay na to kay ihubog to sa mga mari. So upat lang yun mi ang nadayon ron kay ang uban hubog. Upat lang mi ang nadayon sa among pasingot ron. Walay klaro ang uban. Di larga. There Jack. Diha na kanila. Mag-taxi ka? May bangay. Baba. Grabe. Paspas kayo musika dato ang Idol Jacket Chan. Bibiyaan mi. Wa mi kaya kay inig subida mga lumon. Magbakta siya to ako lang iyang bike. Kay way kambya. Grabe Jacket Chan, no? Tulin kayo ba? Der.
Waang jakit sa noy. Power kayo ba? Larga largo. Ah, overtake man. O may kaya niya sa bida kay magbaktas. Full sim na may. Atong idol Jackie. Kondisyon kayo. Oh. Power kayo ang bike, mga lumon. Sugay mudagan. Jack, musta Jack? Okay ra Jack? Okay ra? Yawa gyud yung jakit sa noy. Yawa gyud yung kalokalayak jakit sa noy. Mangkag bisag na sa syudad, kita gyapon siya sagbot na. Manglunod og paksiw daw. Oh, yang daladala lagi daladala og tarik na sa yang manubila. So doon nami sa Tibong Overpass. Gawang idol Jackie oh. Kondisyon kayo ba? Tambay sa kanila ang tropa kay wala na katultol sa area. Masa na ito na kanto? Ilyong mo to, ilyong. Kaya ada, pauta na doon ano? Wala may lain ng kanto, mamumunda, lain ng to, pag-liki. Ang panglunod sa paksiw, iwa. Iwa, aling jakit sa doon. Bisag ng bayig, makita niya pagsagbot. Yung mga palagi o mga kayo lagi. So, patrami ka buo karon ang nagsabay. Waldain na lahi ang pinakakusgang bike diri. Tulin pa sa first dagat. Ay nabibir. Tawi lang. Cookie. Murag si Kapitan. Sa? Ya, bising mo na dia ba? Berapa sa pagdako? Nakakanto lang ka, wala pa? Ya gani. O kano manudlo ko kakanto. Basig. Dito ko pasaka may nakani ko kay isa. Pagsura, basig. Pag-abot na to dito, puro sagbot na sa iyo makita nito. Mapuro lang bike hindi. Mapuro lang bike hindi rin sagbot ba? Oh, mahal na ba kayo na? Gikaparag Japan. Diyan mo gipag-react sagbot oh. Japan kan. So, baktas lang may mga umon kay ang ato ang amigo luoy kayo ni kasaka. So, pasulod nami sa Ilyong. Gawa, next na. Iko-consider. Wajo mi kaya rin sa subida ba? Pait na to ang idol Jackie ani kay subidaon. Sikat Jack.
Nanggahi naman, Jack. Sige na, kay pamor mo niya pagbabalik, bahada. Okay. Good morning. Araw ka. Pagkita lamang among trabaho na bago ba sa Gold Star. Bagong tukod na briga. Mabura man na eksibida, Jack. Mabura man na eksibida. Ha? Jack, wala pa bang gahe mong tiil, Jack? Wala pa mong gahe. Wajib kaya Jack ang subida sa imo, Jack ba? Anthony Brano, kuyaw kayo mo amigo na rin. Di kag tibong ko ni siya na kalsada. So mao ni siya na budiga. Tayo ka di kayo dito. Ha? Kaya. Dili. Baik, baik ni bro. Ang oras yung balay. Ha? Hindi ako. Hindi na oras yung pagkana mo ka. Baktas niya na. Huwag na nila. Baktas. Ayaw. Ang oras naman yung piyada. 5 naman. Ano man na. Ano yan na ito, ugma? Ba? Maria, magbasta ugma ni. Dire na ka mo duty. Phone, Jack, kaya nimo, Jack? Ha, di. Kaya? Padayon ka sa imong duty o mangita kag lain. Ako naman. Ha? Doon. Sa diwan. Kibali unsa dire mo opisina siguro no? Dari ang sweldo. Sa diwan. Iwan tanan, kapoy iwan tanan. Ano yung diwan niya? Eh, sweldo ni Adol. Dari sweldo na lagi no. Tupay ko eh. Nasa dia. So, apil pa na dito sa tumoy. Oh. Bakit ko balik kalayo puro baktasan no. Minsan kaya ra baktas. Layo eh. Kita ini ba? Ganto. Layo eh. Bungko. Oh, layo. Ini sudah dua kung kayo. Ano man? Okay naman. Awan ang kuan. So, mga pisa daw sila, mga pi. Mga pisa ang, ano, ang celebrity. Biker. Mga biker na gahe kayo. Yung driver to. Naong. Gusto niya yung driver to.
Guardia na to. Oh, dia. Ya, yung koridor, handa na. Yung ay gaya bin ulo. May karga Kopi ko black ang ditira ni isa kay para lurat daw mata ni pero. Kondisyon. So nagsuwak. So dulo suwak amo ani kapatid. Milo lang mi Milo. ya. Milo lang among tirada ni kay Para kusugdagan. para sugudagan. Kani kay gusto mo na ni kanang sigang mata kay makagig chicks iya hamang kuan anon tanaw-tanawon. Chicks boy man kay ni. Yan sa mga ni sus. Na nagtanong si Antoy, Jack, sa may istorya mo Antoy, Jack. Si Antoy ba si Oh, Antoy? kapit na toy. Toy, kapit na suwak. Hey. Ina sabay lagi sunod Toy aron Dito sa saka to. adi ka saka yawa. Saka to, eh. Sige, bukid. Toy, bukid kay toy. Di ka saka? Sige na ba ina bukid kay bukid. Nya dili ka saka si Antoy pag musabay. Ngano makaingon makadi ka saka? Ha? Anak to. Magangak. Gawas. Yawa. Oy, ni apa sih ka amigo ba yo? Hubog siguro di ba? Amawan. Ha? Nasay sarado, ubo pila sa bus 69. Asa ka oras digikan dito eh? Oy, asa ka oras digikan? Alas 6 sarado. Oh, nakaapas mo sa kaubanan. So, naay gihatag nga healthy tips ato ang kuan, ato ang lumo na si Kalok Alike the Kitchen. Ha? Unsa na siya Jack sa tambal sa Bitin. ha? Bitin, iro. Di pa ako na. Dili ka pa akon kung Dala kang liso na. magdala kag liso ani. Wa, nade ni liso sulod ay. Iskita ba na. Sa to matanom ni. Ay wa ni. So, tambal daw ni mapakang kag bitin og iro. Sana we? Hindi ka daya kay pangkamgot din ako na dito sa mga. Ha? Ipangkamgot din ako na dito sa mga. Balik kay na. Pagkabay kay Sana titiro na we? kuan sa mais. Ha? Mga sago sa mais. Oh, mga sini. Mais na, sigara. Nya, Bitin na, ne. Dili mo ka na, di mo. Nakakadakay nga yun, surbos. bitin ra sa iro na. Bitin, iro, di ka pa ako na. Kanang mga uban na hayop manalap. Mo ka yun, iro, may mga pulis mo. Ah, dili ka pa akon pag manaka ka ana. Magdala ka. Gawa adi ano mo nagsilbi dai nang wala. Di mga power dai di. Ha? Balan, Bala ng mga Power dai di pat. Impas wa kaya ni nila. Kuyog ang mga dalaw mo. Napay usay pa kaya sagbot na gulay. Yap. Kugang-kugang. Wala kay win ni Dolay. Kugang-kugang. Oh, ay win na di ako. Dali pa sa okra. So after sa pangapi, desisyon namin na bakaw. So mao ni ang gikan sa kanto Tibongko. So diri mi moagi. Lapos daw ni pabunawan, nagway ang dalan. Patuo bunawan diri pa wala pa kabantian. So mao ni nakasada. Kapatid. Yawag mga yawa sa belt bag sa ako ang amigo eh. Pila palit ni mga na kapatid. Yatag ka Ha? Lalo mo? Sundalo? Wow. Sundalo niya ang sinina naka-construction. Wow. Loh, construction yun ini dia yun ay sa. Oh. Yawa yun yung oy. Adjourn na may, adjourn. Pamaw na. Ha? Yeah, G7 guys, G7. Bike G7. So, lakaw na may. Kaya rin yung bike ko na, basta lang mo. Basta lang mo. Pagulbulan kayo mo ba? Pagulbulan. Tingati ka nyo. Para hindi patay mo ha. Nato yung G7 ha, bike niyo. Pato ba, Jack? Bike ko pa yan.
Niluta sa balayoy, container ban. Wala na yung gasto. Container ban ba oh? Oh, kapo batog balay di. Ah, di palit ka di, batog balay mo. Balay. Champion yun pero may si Jakitan sa dagan no, kaya nag-una pero may tulin kayo. Lahi kini yung first time mo magbike mga lumon kay malakit imong lubot. Mga first time na ako mag-bike. Malakit man ay imong lubot ani di ay. Di na yung basta-basta. Sabi na, manglungga di may tagom nga. Ayaw wala ng jakit sa noy. Nauna mo, ay kambyada nga. Uy kambi ang bike ba tulin kayo. So gikag dalan sa tibong Kunisiya, so naatay makita na kuan diri na ilahang karatula Bunawan Kabantian. Bunawan. Kabantian so Bunawan Tuo. So wala mi. Ha? Diri wala. Wala mi wala. Na layo na kay si Jackie. Biyaan na mi. Luya na mo ani oy. Jack, basi na isagbot ba kuha diha? Mga tambal ba? Mga tambal. Ha? Sama na. Sama na imong kuha diha, kuhaon. Sige, pakita di mo. Jak, bugay na jak, saban na jak. Uy. Malibang siguro kariya ba? Uy, Jak, di tanong ka ko. malibang kariya ba? Malibang. Ngita rin sa putyukan no, kaya puhagon. Uy, patiukan ka. Wala rin buta. Magri ay. Ha? Sagbot. Mga tambal na sagbot, wala. Wala kinakita. Ha? Kaya ako sa diya. Pwede na kaunon diya, pwede na kaunon. Pagki, ito. Ha? Jak, nagiyo ko, alagiyo. Kaya ka. Walay sagbot diya na tambal na makita. Kaya ito ang Ay, Jack. Wala pa kondisyon na sagbot ba? Ito ang imnon dito kanir ba? Tag init na? jadi ka Ha? na, baboy. Wala. Kanay mo ang sagbot dalaw sana, pwede na imnon. Iho mo na sa tubig. Sa kuan lagaon. Pwede na dili. Kita kag balbal dyan, Jack, Jack. Balbal ba, balbal. Jack. Sana. Ha? Sasam na tambal. Talong daw. Kita daw. Kamot ba ka ba? Duwa gini mata oy. Yang bilinan jud pa tambal sa mga kuan ba? Mga tao ba? Bilinan siyang lolo ni. Sweeto ni sa mga herbal tanan.
Suga mo dagat si mong bayek dyan, koy. Oh, overtake ka na sa mo sila ba? Batay mo kay, overtakean mo na, overtakean mo. Murag layo-layo na jud ming abtan. Ayo, bukid naman. Bukid na, bukid. Bukid na, bukid na. Bukid na, bukid. So kani siya nadalan padulong dito, malagamot panakan. Pero dirita. Buhangin. Oh, tamis. So mangaon sa og saging ang mga unggoy. Bayar na kay daw kag lasto. Kapit sa diri sa sagingan kay Sa ka mga unggoy. naon ang mga unggoy. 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 Undangan nami. Ang saging mga unggoy. Grabe ko suga mga unggoy, mga usaging oy. Puro ang tulog kasipi. So natin magihan diri ng mga sapatos. City Mall sa Kabantian. So, dire tayo kapatid, dire. City Mall sa Kabantian eh. Butong lasad kay giuhaw ang mga lumon. Gihaw mi mga lumon. So inom sa aming butong guys, sabaw sa butong. Ah. So naami diri ron sa Kabantian, Lapos meron Pag-ibig. So balik namin sa mong area. Okay pa? Kondisyon pa, kondisyon. Kondisyon pa? Oh. Ligit ang ligit. Salamat, boss. Kondisyon pa. Imo ha, Jack. Imo ha. Kondisyon pa. Kondisyon. Kondisyon pa. Ang driver wala na. Oh. Oh, ana. Luya na. Driver, luya kahon. Lupo na. Gimot daw, gimot. Adong gimot takitan. Kita ka gimot. Hoy. Wala na. Wala na toy. Luya na toy.